Takot sa makadiri sa kulungan sa pato. Nang load ko. Pero nang load man ka. Isa man na di bang load ana daw, nga balik-balik man ang sudan. Usa man day gusto nimo? Palitin kog lahi-lahi nga sudan. Dalaon ta ka sa lami nga restaurant. Sa may sudan oy. Sama ni uy, itlog na po. Han! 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 Ay, diba? Kita ka ni Hana? Tama na? Oh. Pero sino hidagan mo to? Niyan sa? Hidagan. Ano hidagan man? Ano ko nag-away mo? Nag-away. Ito pa naman to, dagan na to. Saan ang putong bayhan na to? Nang load na po to ba? Han! Han! Asan na to si Hana ni... Oh no! Hana? Tika may. Be! Takot sa makadiri sa kulungan sa pato. Nang load ko. Pero nang load man ka. Isa man na di bang load ana daw, nga balik-balik man ang sudan. Pamahaw, itlog. Paniod to, itlog. Snacks, itlog gihapon. Ay ko yung naghantod ni panihapon. Usa man day gusto nimo? Gusto ko mukha og lami. Lami. Palitin kog lahi-lahi nga sudan. Aw kung gusto ka palitag laylahi nga sudan gawas dira. Diday ko, imo pa nga akong atikon. Di man ta kaatikon. Nya sa man ko nimo dalaon. Dalaon ta ka sa lami nga restaurant. Sure ka? Gipamulong mo. Sige na, gawas dira kay pagpanihapon manglakaw ta. Nya sa man akong kaunon karon. Tiwas na lang sa tugkaon tong itlog dito ah. Sige na, alay na, gawas na kay manihapon lagi taon niya sa restaurant. Sige na. Untay bitaw ka. Lagi. Ablihi ko, di na ko kabli. O nalaasa may ablihanan di ani. Diri man ko niagi. Ugay, makay ko nimo gisundo. Sundo, ijugay ka. Sumauto ni abot ang gabi yung nibiyahe na pud minihana nga may dala ka lagot sa akong mga mata. Grabe makatutok si Hana mura mag-akupay na isala aning styla. Sa kadagandaghang pagkaon diri sa Tagum City pero diri na ko siya gidala sa Caitlin's Food House. Na-interes manggod ko aning kalayo nila banga hastang kusuga musiga. Kumbaga na-attract at first sight ko ani niya. Ug sa walay pagduduha gidala na ko si Hana og gitabok sa kalsada while holding her hands. Ug niana ko siya nga just follow me and hold me tight cause I'll make plans. Sabay pull out sa chair and make her sit para maingnan og gentleman. Anyway, sa wala pa nadugay ni abot dayon ang waiter. Nangutan na siya kung unsa among gusto i-order. Pero since siya naman ang gusto mo kaon, mo to nga siya ang gipapili kung siya ang gusto orderon. Kaso sa kadaghan niya gipang pili o gipang tudlo, paminaw na ko kanintanan niyang gusto kaonon. Mo na nga anak ko sa waiter, palihog lagugog luto ani tanan kay kanintanan namong orderon. Daghang salamat sa pagsabot. Ang nakanindot lang po daning lugar kay while naghulat ka sa imong mga order nga maluto, nay nagkanta-kanta. Mao nga mga tao po diri chill ra. Isa sa among gi-order diri ang chicken biryani Arab style food full of spices. Pero lutong Pinoy ra gihapon. Asa makamangitaan na? Sabayan pa jud aning lamian nga pansit gisado nga gipasiklaban sa kalayo. Aw, okay kayo. Makaingon na lang jud nga. Lami oy, mura mag ako. Bitaw mga boss taod-taod na luto na among mga gi-order. O ginahinay na sila butang diri sa among lamisa. Abi na ko nga akong gi-order daghana. Pero hasta man jud ang daghana. Uga pa juday na human, napay nagsunod. Grabe naman ni kadaghan. Karon kini tudlo na si Hana, mo first bite na daw siya. Dili ka mahayan, hindi ang pinga. Patilawon po na to ni siya ni pansit gisado nga gipasiklaban sa kalayo. Awa, init pa kayo no. Ug sa mga nangutana kung asa ni Dapita, diri rin nilocated sa corner Abad Santos Street, Arellano, Tagum City. And good news kay by this coming April 6, magre-lunch sila. Ug kung naka-like and share ka sa ilahang page, basig isa ka sa napulo ka tawo nga makadaog og free biryani serving. Ug sa napulo ka tawo dra, mamili sila isa ka tawo nga makadaog og 5,000 pesos. Unya na gets ninyo? O kung na-gets ninyo, balikan sa nako ni si Hana kay mangutana ko kung satisfied ba siya sa akong gibuhat sa iya ha. Okay, ni okay man, ini okay na. Nasulbad ra jud ang problema.